Mayong adlaw kaninyong tanan, ug niining adlaw atong pagahisgutan ang adlawng igpapahulay. Usa-usab kini kahisgutanan diin makigbatok yun og maayo ang mga sabadista niini o Seventh-day Adventist tungod kay nagatuman kita sa Domingo isip adlaw ipapahulay ug Sabado ang giisip usab sa atong mga igsuon nga ana sa Seventh-day Adventist. Apan ani ang panudlo sa atong simbahan. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang Dios nga nagbuhat sa tao nagbuot nga kinahanglan nga ang tao mugahin og usa ka adlaw sa semana sa pagpahulay gikan sa iyang inadlaw adlaw nga pagtrabaho aron pagsimba sa Dios sa pagpamalandong sa iyang pulong sa pagtagad sa mga butang nga may labot sa iyang espirituhanong kinabuhi. Ang Domingo ang gitudlo nga igpapahulay sa Santa Iglesia tungod kay mao kini ang adlaw sa pagkabanhaw ni Hesus ug ang adlaw sa pagpunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Ug ani ang mga pagsupak kini labi na sa mga igsuon nato sa Seventh-day Adventist ug sa uban pang mga tinuohan. Apan bag-o kanang tanan, palihog una pag-subscribe ug pagpitik ni anang kampana ug i-click ang all ka para ma-update ka sa tanan nga mga bag-ong updates or video nga i-upload. Unang pagsupak, ang Sabado mao gayud ang igpapahulay nga gisugo sa Dios dili Domingo. Ang ikapitong adlaw ang gibalaan sa Dios ug mipahulay siya niining adlaw. Genesis 2:3. Ikaduhang pagsupak, ang Dios nagsugo sa iyang katawhan sa pagbalaan sa ikapito. Exodus 28:8-9. Ug sa kalendaryo, ang unang adlaw sa semana mao ang Domingo, busa ikapito mao ang Sabado. Supak, ikatulong pagsupak. Sa pag-ani ni Hesus, wala niya usba ang balaod sa igpapahulay kay matud ni Hesus. Ayaw ninyo hunahuna nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga propeta. Wala ako moahni aron pagsalikway niini kundi aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Mateo 7:17. Ikaupat nga pagsupak, gilig-on ni Hesus ang Sabado ug igpapahulay kay ingon sa naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Lucas 4:16. Busa si Kristo sabadista diay. Ikalima nga pagsupak, bisan sa pagbalik ni Hesus duna gihapoy pagbantay sa adlawng Sabado. Busa pagampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pagpakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Mateo 24:20. Ikaw ng mga pagsupak, bisan dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nagpadayon ang pagbalaan sa adlawng igpapahulay. Isaiah 66:23. Ug ikapitong pagsupak, gitagna nga usa ka tawo sa kadautan mag-usab sa panahon ug sa balaod. Daniel 7:25. Ang katumanan niini mao ang Santo Papa. Ang Papa sa Iglesia Katolika mao ang nagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo nga igpapahulay. Baltimore Catechism. Ug ani ang atong mga tubag. Ang adlaw sa paglalang sa tanang butang, Genesis 2:3, wala magpasabot nga sulod sa 24 oras kun dili yugto sa panahon. Ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon nga 1,000 o usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. 2 Pedro 3:8. Dili sab literal nga ang Dios mipahulay tungod kay ang Dios dili man kapuyon. Wala ka ba di ay mahibalo ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan maoy nagbuhat sa tibuok kalibutan? Dili siya maluya ni kapuyan ug dili matukib ang iyang kahibalo. Isaiah 40:28. Ang giingon nga mipahulay ang Dios pagasabton nga natapos na niya ang buhat sa paglalang o dili ba nga wala na siya mamuhat og bag-ong mga binuhat. Ang unang kalendaryo nga mao ang Egyptian calendar nahimo sa tuig 441 BC. Busa sa wala pay kalendaryo, wala nganli ang mga adlaw. Ang pagbahin sa semana ngadto sa 7 ka adlaw nasunod sa mga Hudiyo sa mga taga-Babilonya. Ang balaod sa Ginoo nga duna kita igpapahulay ug ang gipasabot niini sumala sa mga Hudiyo mao kini. Ang ikapito ka adlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga musunod human sa unom ka managsunod-sunod nga adlaw. Walay piho sa adlaw sa semana nga gipasabot. Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. Sa mga Israelitas, si Moises ang mipaila kung unsang adlaw ang ipathitukma nila sa balaod. O gisugo mo sila sa pagtamud sa adlawng igpapahulay. Pinaagi sa imong alagad nga si Moises, gihatagan mo sila sa imong mga balaod.
Nehemia 9:14. Ang Sabado usa ka halandumong adlaw alang sa mga Israelitas tungod kay niining adlaw nahigawa sila gikan sa Ehipto. Busa gibalaan nila kini isip handumanan. Hinumdumin ninyo mga ulipon usab kamo didto sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlawng ipapahulay. Deuteronomio 5:15. Apan gitagna nga pahunungon ang Sabado ug hunungon ko ang tanan ninyong kalipay, ang iyang mga pangilin, ang mga bag-ong subang sa bulan, mga adlawng igpapahulay ug ang tanan gitagal niya nga mga pangilin. Hosias 2:11. Gumikan kini sa mga abuso nga gihimo sa iyang katawhan, na maligya sila og nagdaog-daog og nanika sa adlawng igpapahulay. Amos 8:5. Walay nakatuman sa pagbantay sa igpapahulay bisan sa mga Hudiyo. Apan gipasidad ang gihapon ninyo ang adlaw sa igpapahulay ug sa ingon naghagit kamo sa dugang pangkasuko sa Dios batok sa Israel. Nehemia 13:18. Bisan ang ilang mga anak ug mga kaliwat wala usab makatuman. Apan ang tibuok katawan sa Israel misukol kanako didto sa kamingawan. Wala nila tuman ang akong mga sugo. Gipasipad-an nila pag-ayo ang akong mga adlawng igpapahulay. Ezekiel 23:6. Ug dili na kini pahinumduman sa katawhan sa Dios. Gigunob niya ang templo diin ato siyang gisimba ug gipahunong ang pagsaulog sa balaang mga adlaw ug mga adlawng igpapahulay. Lamentaciones 2:7. Laing hinungdan nga kini pahunungon na mao nga ang balaod sa mga Hudiyo mahitungod sa Sabado nga igpapahulay higpit kaayo. Ang kanon sa adlawng Sabado lutoon daan sa nag-una nga adlaw. Exodus 16:23. Ang motrabaho sa maong adlaw silutan sa kamatayon. Exodus 31:15. Bisan gani ang paghalin og kalayo diha sa sulod sa balay gidili usab. Exodus 35:3. Dunay tawo nga hikit-an nga nangahoy atol sa adlawng Sabado, gibato hangtod ka namatay. Numeros 15:32-36. Kining maong mga tagna sa pagpahunong sa Sabado nga igpapahulay natuman kini sa pag-abot ni Hesus. Ang atong Ginoo wala magbantay sa balaod sa igpapahulay sa mga Hudiyo. Iyang giayo ang usa ka bakol ug gipapasan sa iyang banig atol sa adlawng Sabado. Juan 5:9. Usa ka buhat nga gidili sa balaod sa adlawng ipapahulay. Kinahanglan nga dili sila magdalag bisag unsa sa adlawng ipapahulay. Jeremias 17:21. Kay wala si Hesus magbantay sa Sabado. Buot siyang patyon sa mga Hudiyo. Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Sanglit dili alang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng ipapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Juan 5:18. Kunang usa ka balaod nagpadayon pa nga gipatuman ang mulapas niini makasala apan ang mga apostoles nangutlog uhay atol sa adlawng ipapahulay ug batud pa ni Hesus wala sila makasala busa wala nay bili ang maong balaod. Mateo 12:1-5. Ang mga apostoles nanggula sa ganghaan sa syudad atol sa adlawng Sabado nga gidili sa maong balaod. Buhat 16:13. Giklaro kini ni San Pablo sa iyang pag-ingon. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon, ubahin sa mga adlaw nga balaan, o sa pangilin sa bag-ong bulan, ubahin sa adlawng ipapahulay. Kining tanan, mga landong lamang sa mga butang umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Colosas 2:16-17. Wala pong kaga ni Hesus ang kasuguan tungod kay nagpabilin gihapon nga dunay igpapahulay. Apan Domingo na ang giili sa gipahunong nga Sabado. Kay kon si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, dili na unta ang Dios maghisgot pa og laing adlaw. Busa do na pay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Hebreo 4:8-9. Alang sa unang mga Kristiyanos, mas makahuluganon ang adlawng Domingo kaysa Sabado tungod kay mao kini ang adlaw sa pagkabanhaw ni Hesus, ang adlaw sa iyang hingpit nga kadaugan batok sa sala ug sa kamatayon ug adlaw usab sa atong paglingkawas gikan sa kauliptan sa sala. Ug kun wala pa banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Unang Korinto 15:14. Ang adlawng Domingo usab
ang adlaw sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles atol sa Pentecostes, buhat 2:1 ngadto sa 4. Mao kini ang adlaw sa pagkahimugso sa Santa Iglesia, diay nagsugod sila sa pagsaksi sa ebanghelyo human sa pagsaka ni Hesus ngadto sa langit. Sa kasinugdanan, ang mga apostoles muapil gihapon sa panagtigom sa ilang karaan nga tinuohan, apan sa hinay-hinay naghimo na sila og linain nga managtigom atol sa adlawng Domingo. Pagka Domingo sa gabi, nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon, buhat 20 City. Si San Pablo nagsulat, sa unang adlaw sa matag semana, ang usag-usa kaninyo kinahanglan maggahin og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini. Unang Korinto 16:2. Aniya pagayod ang prueba sa kasaysayan. Ang mga matuohon sa Jerusalem naghiusa sa usa ka kinasing-kasing ug gunahuna. Sa sinugdan nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba didto sulod sa templo uban sa ilang mga silingan ug misunod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinaguga. Apan aduna sila ilang kaugalingong mga panagtigom. Kasagaran sa unang adlaw sa semana, kanus-a sila makasimba sa Dios sumala sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Church History by Locks, page 9. Ang unang pagbansay sa karaang iglesia, ang timaan sa krus ug ang pagtahod sa mga lawas sa mga martir kung gipatay tungod sa tinuuhan, nagasukad sa karaan kaayong panahon. Ang adlaw nga Domingo, gibalaan na sukad sa panahon sa mga apostoles. World History by O'Brien, page 146. Dugang mga tubag, dili prueba nga si Hesus sa Badista kumo misulod sa sinaguga sa adlawng Sabado. Kada adlaw siya misulod sa templo aron sa pagpanudlo, Mateo 26:55. Apan dili sabton nga tanang adlaw iyang igpapahulay. Ang gisgutan ni Hesus sa Mateo 24:20 kabahin sa pagkagunob sa Jerusalem ug ang iyang gipanghimangnuan mao ang mga Hudiyo nga nagtamod sa Sabado. Dili nato sabton nga didto sa bag-ong langit duna pay pagkwenta sa mga adlaw. Dito wala na gabi ug dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios mao ang ilang kahayag. Pinadayag 22:5. Ang pahulay nga gisgutan dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta mao ang kapahulayan gikan sa sala ug sa mga katalagman. Pinadayag 21:4. Ang katumanan ni ana gitagna sa Daniel 7:25 nga nag-usab sa panahon ug balaod mao si Hari Antioco Epifanes sa Syria sa tuig 168 BC or before Christ nga mibuntog sa mga Hudiyo ug miusab sa ilang panahon sa kasubuan sa pagsimba. Unang Makabiyo 1:41 ngadto sa 43. Ang Santo Papa igo lamang nag-implementar sa kabubuton sa Ginoo sa pagbalhin sa igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Daghang salamat ug mao kadto ang kinatibuk nga presentasyon bahin sa pangutana sa adlaw igpapahulay.